Ang One TV Usamis, mudalit kaninyo sa Kristuhanong programa aron sa pagpalawom ug pagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios, pagpakabana alang sa kaluwasan sa matag usa. Namugna kining programa karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Og karon ania ang inyong alagad, Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Praise the name of the Lord. Kumusta kamong tanan ako mga suking tigsubaybay nining atong programa sa telebisyon karon ang adlaw sa kaluwasan. Salamat sa Ginoo nga hangtod karon nagapadayon ang atong pagwali sa pulong sa Dios. Og kutob sa maabot nining atong pagsimbiya dinhi sa kahanginan dinhi sa telebisyon. Hallelujah. Og salamat sa Dios nga ang Ginoo mga kaigsoonan ko sa Dios maayo utan na Dios. Kanunay siya nagatakbo sa tanan natong mga panginanglan matagad daw taliwala nini itawag natong problema nga atong giatubang nining pandemic COVID-19 o coronavirus. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. But we are still victorious because of God. Na madaogon gihapon ta mga kaigsoonan ko sa Ginoo. Walay gahom ang kaaway sa pagbuntog sa iyang mga anak. Hallelujah. Salamat sa Dios. Og dalay gud ang pangalan sa Ginoo. Magayos gud usab kita sa pulong sa Dios mga kaigsoonan ko sa Ginoo. Nga atong gipasukan dinhi sa Juan kapitulo 12 versikulo 20 hangtod 26. Nagaingon ang pulong sa Dios nga atong pagabasahon sa San Juan kapitulo 12. Now, there were certain Greek among those who come up to worship at the feast. Then they come to Philip, who was from Bethsaida of Galilee, and asked him, saying, Sir, where we wish to see Jesus? Philip came and told Andrew, and he turned Andrew, and Philip told Jesus. But Jesus answered them, saying, The hour has come that the Son of Man should be glorified. Most assuredly, I say to you, unless a grain of wheat fall into the ground and dies, it remains alone. But if dies, it produces much grain. He who loves his life will lose it, and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. If anyone serves me, let him follow me, and where I am, there my servant will be also. If anyone serves me, him my fathers will honor. Let us pray. Lord, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagkamaayo, sa imong mga pulong karon nga among pagkaisgutan po Dios o patalimugan. Salamat sa imong pagpamuhat nini o Dios, kung dalay kong ikaw sa walay katapusan. Pasaylo-osap kami sa among mga kasalanan na muna imo kanimo. Tumuang takos ang imong mga katawahan Ginoo sa imong mga pulong o Diyos sa among pagpapalitaw o pagpanginaw ka rin ini. Maray ko ni Klaus ulit katapusan ng Tugan Pini Gloria. Kinitana na mo itong yan. Pasalamat niya kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. O amen. Hallelujah. Now, ang atong pag-aisgutan mga kaisunan, ano nag-ihapoy kalambigitan sa atong pag-aisgutan may tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus ngadto sa krus sa Kalbaryo. Hallelujah. Ang kamatayon ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo ano na katoy spiritual significance sa atong matagandlaw na kinabuhi. Malakpas atong naisgutan ang kamatayon ni Jesus nag-isgut gini sa atong kaluwasan. Kuniya si Salihan namatay siya. He died on the cross. After that, in 3 days, he was resurrected from his uninvested life. Uninvested life. Jesus costly investment of himself for our redemption should serve us as a reminder.
si Jesus mismo iyang gi-invest itong gyan ang iyang kagalingon alang sa atong mga gitawag na to o kaluwasan. Ugo sa kini ka pagpahinomdong ka na to sa atong pagtuo. His sacrifice changed everything for us. Sa iyang gihimo dito sa cross sa Kalbaryo, mao katuy nakapa usap sa dagat o sa tanang mga butang sa atong palibot. But he also serve us an example of how we are to trust him and serve him in difficult time. Hallelujah. Nabisan sa kalisdana ang atong pagsalig kaniya, dili mausap kung pagpamiling ini masaligon sa atong Dios. Just before the event of his betrayal, mga pinunaan, nganhi usap ka na to na may bahimon atong pundasyon. Hallelujah. Sa panahon na adunay kitawag na to ng kalisdanan na muabot ka na to. Karong panahon na mga kaisunan, hapit na kiyon mabalik ang Ginoo. Ganong makaingon kong hapit na kiyon mabalik ang Diyos, ang tanang ilhanan ng gawas na. Ang COVID-19 o coronavirus, sa mga ilhanan nga atong nakita na whole world tibok kalibutan na panik ni ining maong balapian. Hallelujah, dalay ko ng alas Ginoo. Unya, dili na punta kalakaw karong panahon na o giyano nga paglakaw. Kung wala tayo mga gitawag na ito, resikitos o mga papil na itong pagkadaan, dili na kung pareho sa unang panahon. Na asa ta gusto mo lakaw, makahimot ta. Kung without any kanang gitawag na ito, na mga pagkadaan na narili. Gidiman, ng mga QR pass, o kining gitawag na ito, QR code, or ispas na bisan asa ka dili ka makaadto sa ubang mga probinsya kay dunay mga resikitos kung di sa kagikan may baluan ka. Balay ko ng alas Ginoo. Kung gani ang Biblia nagsulti maka na ko sa katapusan Libros Biblia pinadaya the last days ito na dili ta kapalit or kung wala kay tatak sa pagkakaroon QR code pa ang ipangayo time will come tingali doon na naik microchip hasol naman tanawon kini QR code o mahitabo yun din tanan mga kaigsunan kus Ginoo dili gini na to kalikayan. Kaya naalamas Biblia da. Hallelujah. Kung dili ibutang si imuhang pad, si imuhang kamot, si imuhang pulhet, si imuhang akat, ibutang. Namuna, murag-murag say, QR code. Or ispas nimo, makaagi ka. Or makapalit ka. Makasulot ka mga department store. Or anything else. Kaya imuhang gusto, mabuhato. Basta naakan yan. In short, makitan ka. May baluan ka na kukun sa mga activities na imo pagkahimo ka. Kung kining tanan mga kaisunan, o salamang kining sa mga ilhanan na hapit na gayon na mabalik ang atong buhi ng Diyos. So, Jesus himself,
He invested His life for us, for our redemption. Himo niya kini. Yang ge-invest, ang iya pagkalingon. Because according what the Bible says, apart from Him, we cannot do anything. Kung wala siya, huwag kita'y mahimo. We cannot save our own self. Dili na to, maluwas ang atong kaugalingon, our personal effort. Dili. Kung dili, grasya, o ang Diyos mismo, mo'y naghimo ni ini, dili ka na to. Aron ikaw o ako, nabisan sa daghan sa mga kalisdanan na atong iatubang karon, ako natuong ko na kung mahumanan ng COVID-19, ng coronavirus, na pa'y tingali sunod na mas kuyong pa ni Ana. Hallelujah. So mula nga doon ay Diyos, doon ay Kristo Jesus, ganit pa kamatay. Ilansang ang iyang lawas, giula ang dugo, alang ka na to. Tungod kay ang Biblia nagkaon, kung wala'y pag-ula sa dugo, there is no forgiveness of sin. Hallelujah. There is no redemption. Kung wala'y pag-ula, kung wala'y itawag na to, pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. So, paliwala nining iyang gihimong mga pag-antos, tungod o alam ka na to, naghatag siya o tulo kabutan, na mahimok na itong kondisyon sa itong kinabuhi. Taliwala, meaning itawag na itong kalisod na muabot sa itong matang-adlaw na kinabuhi. Tang, suma sa Biblia, sa Kapitulo 12, versikulo 23, tingon siya, "But Jesus answered them saying, the hour has come that the Son of Man should be glorified." In short, mga kaigsuunan ko sa Ginoo, there is no glory without suffering. Hallelujah. Dili ka makasinati o ituwag na ito himaya kung dili ka makasinati o mga pag-antos. Isn't it interesting that on the eve of His crucifixion, ingon si Jesus, was He's ignoring everything that was to happen between that point and the time He would rise from the dead? Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Ang iyang pag-antos, ang iyang gitawag na ito na kasakitan, iyang giantos ito na mga pagdakmal sa mga kasundaluhan sa Romanhon aron lang madayan ang glory sa Dios sa iyang kinabuhi. Windir all the suffering that would come with His glorification. Nasayod siya. Nahibalo siya. Nga makasinati siya o mga pag-antos sa dili pa siya himayang. Glory to God. Before the resurrection come to the cross, before the cross came betrayal. So, wak pa siya. Itawag na ito, betrayal sa cross. So, wak pa siya. Itawag na ito o mga pag-betray kaniya, paglimod kaniya, pagbudhi kaniya. Kaya nang itawag na ito, paglatigo kaniya. And humiliations, kini tanan, nasayot siya.
nga makitabo gayud sa iyang kinabuhi. That's why the Bible tells us every knee will bow to the name of Jesus. Ang tanang tuhod magapiko sa pangalan ni Jesus because of the great sacrifice He made beforehand. Hallelujah. Jesus looked ahead of this suffering to the future glory. Wala mapukos ang iyang mga mata sa iyang pag-antos, kundi napukos ang iyang hunahuna sa himaya ngadto sa unahan. Even referring to it as his glorification, but he knew that suffering comes first. Nasayot siya nga before mo abot ang himaya, before mo abot ang glories diha kaniya, muagi siya o gitawag na to o mga pag-antos. It is true for us that following Christ is not a life of sis or easy. Ang pag sunod kay Kristo dili sama sa kinabuhi nga itawag na to o walay pag-antos. Dili ang pagsunod ni Kristo, dili sa iyo. And Jesus himself warned his disciple earlier. Ingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, if anyone desire to come after me, ngon siya, si bisan kinsa nga nagtinuha nga musunod ka na ko, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever desire to save his life will lose it. But whoever lose his life for my sake will find it. In Matthew 16, in verse 24 up to 25. Hallelujah. So, iyang ipahimangnoan ang iyang mga katawhan, iyang mga disipulo. Nga kanto, gusto mo sunod ako? Let him deny himself. Kalimtan niya ang iyang ugaling. Dinaya. Nga naman mga kaisuna, nagisulti man ni Jesus. Tungod kay ang atong kinabuhi, mga kaisuna, labihan ka dibandi. Daghan kaayong demand ang atong kinabuhi. Daghang pangandoy ang atong kinabuhi. Hallelujah. If you read the book of Galatians chapter 5, kita na nimo diya na labihan ka demanding ang kinabuhi, ang lawas na to. Na kung dili ta kantigo mo, kundi lit na to kaliptan na ang atong ugalingon, maglisot at sunod Ginoo. So muna nga, ingon ang Diyos, ikalinti ang imong ugalingon. Nga naman, tungod kay, we have so many needs. Doon na tayo daghan kayong mga panginanglan. Sometimes gali kulang ang atong panahon, mga kaisunan ko sa Ginoo. Maglisot at budget sa atong panahon, kung dili usahay malimot ha, pag-apil sa Ginoo. Hallelujah. Ingon ang Diyos, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added to you. Pero, di gina to siya mauna. We know this verse and we memorize it. Na memorya na to ni ng mga bersikulo. Pero, wa ta kahimot ni ini.
Hallelujah. So, kung ang pagpangalagad sa Dios dili gani ka kantigong magkalimot sa inyong kagalingon. Ingon siya, kung imong kalimtan ang imong kagalingon, o niya, mas ano ni mong imong cross, pwede kang musunod ako. Pero kung dili, dili pwede. Na ay mga pipila ka mga tao, o ano na yung sakatao nga kiimbita ni Jesus sa pagsunod, Jesus siya. Nagkabalibat. Ito na yung kumbira. Ang usa ka giimbita, di siya ko, unya lang siya mong sunod kung bago siya namin nyo, maghanimon sa sila. Ang usa ba kung nakapalit kung property. Ang usa, iyasang ilubong ang iyahang relatives na namatay. Hallelujah. So, awahin na lang ang Diyos. Munang ingon ang Biblia, let the dead bury the dead. Usahay, tungod din ini kadaghan sa atong trabaho. Dinay atong kalimtan, dili na ito makalimtan. O ang atong makalimtan, mauna ang atong Diyos. Muna hanggang bibig lamang tayo. Salita. Deny himself. Salamat sa Ginoo. Unya, ginasunan pa nila ang laing bugat na pulo. Whoever desire to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Dalay ko na ngalan sa Diyos. Now, can you think of everything you'll ever accomplish that didn't have some element of hard work, sacrifice, or faith connected to it? Hallelujah. Now, if you look at sa gitawag na to, kining mapil ka o glumba ba, kining marathon, usama nimo to win the games, may imong yapilan, marathon. First of all, you need to train hard, losing weight, training ka sa to, kunya kinahanglan mo reduce ang imong bugat, kinahanglan mahimok, magaan ka. Kaning gitawag na to or building a business, dili ka mahimo na yung successful, dili ka muagi kung daghan ka yung mga kalisdanan before ka mo come up ng dusulahan. There will be some pain connected to the process. Daghan mga kasakitan, mga pag-antos before ka makabot dito sa unahan. Hallelujah. So, ang naanin ni mo ka, mga kaigsunan ko sa Ginoo, is you need to focus on to the end. Focus lang ka. Kung gusto kang mo success, gusto kang gitawag na to na ma-fulfill ni mo, hangtod sa katapusan. Para sa marathon, test drive. May imong pinakanipes na panagton. May imong isulot. O niya, ang imong mga mata nakapokus ngato sa gante. And that is what the author meant when he described Jesus as the source and perfecter of our faith, who, for the joy that lay before him, enjoys a cross. Hallelujah. Murang ingon siya, dalaganong ta ang lumba atong giyampilan o itutok ta ang atong mga mata na si Kristo mo itinugdan o isa. Niining ato ang itawag na to paglumba na atong giyampilan.
balay kon angalan sa Ginoo. So, sa ako nag-ingon kaganina, there is no glory without suffering. Dili ka makatagantam o himaya kung dili ni mo masinati ang gitawag na itong mga pagantos. Dili ka kakita o groom kung may sakto. Di po ka kakita sakto kung may room. So, we are in the process na ata sa proseso mga kaigsuunan ko sa Ginoo. Ang ato karon nga gitagantam mga kaigsuunan ko sa Ginoo, time will come. Mabot na kini ang atong mga pagantos, ang atong kalisdanan, mahanaw kini, mabot. Hallelujah. Dalay kon ang alak sa Dios. Ang ikaduha butang na akong nakita din sa Biblia, iyang isulti din sa San Juan Kapitulo 12, ang una niyang isulti, there is no glory without suffering. Ikaduha, where there is no fruitful life without death. Verse 24. Most assuredly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. Sa ako nag-ingon, there is no fruitful life without death. Now, Jesus, si Jesus, ang iyahang gitawag na to kamatayo, mautoy usaka binhi nga iyang gihulog sa yuta. When a seed is sown in the ground and dies, there comes the beauty of a flowering plant and the bounty of useful food that blessed many. Hallelujah. Daghan ang kinabuhi ng bibuswak pinaagi sa binhi na nakulog sa yuta o namatay. Ang bote pasabot si Jesus, ang kinabuhi ni Jesus na namatay. Kunya tuwot siya kamatayon, adunay lain kinabuhi nga mibuswa o nahimok kining mabungahon na kinabuhi. The seed is fulfilling its purpose. Dalay kon ang alas Gino. Without our death to self, there is no fruitful life in Christ. Muna naningon si Kristo, namatay kita uban kang Kristo, o nabanhaw kita uban kang Kristo. Physically, wala ta mamatay, but spiritually, patay ta. Ingon ang Biblia, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Dalay kon ang alam sa Dios. Hallelujah. Pinood na mga kaisaunan. Ang binhi kung usap ka kamag-uuma, nakasabot ka sa prinsipyo sa pagtanong o prinsipyo sa pag-habis. Matulpas Biblia, ang binhi kung magpabilin ka na sa imong kamot, kung dili niya at nimutugutan na mahulog sa yuta, aron tungod sa kainit sa adlaw mamatay, kung tungod ni ini sa iyang kamatay, adunay bangkong musibol na kinabuhi ni ini. Hallelujah. So, kung gusto kang mahimong mabungahon na kinabuhi diya ng Kristo Jesus, kinanglan mamatay ta. Dili patay sa lawas. Kung dili mamatay ta, sama sa description na giingon ni Pablo. Kaya kung dili ta mamatay mga kaigsuunan ko sa Ginoo, ang lawas na itong buhi, daghang pangandoy, daghang yamukmo, daghang desires ang atong lawas. Apan kung sa dihang ni Kristo namatay, kunya ang iyang kamatayon, may kuyog kita ni ini sa iyang kamatayon, wala na'y gahong ang buka sa kaaway
sa atong kinabuhi. Our plan, our aspiration, an idea of itself, promotion must all die to the supremacy of Christ. Pila bang pangandoy mas kinabuhi ba? Hinanglan kini mamatay. Or we will never realize and enjoy our purpose in this life. Dili na to matagamtaman mga kaigsuunan ko sa Ginoo ang kanindot sa kinabuhi. In this life, in this world, dili na matagbang na ini kalimutan. We need more and more. Hallelujah. There is no satisfaction ang atong kinabuhi. Ini kalimutan. But if you have Jesus in your life, kung dahil si Kristo Jesus sa imong kinabuhi, you will satisfy. Makagbaw ka. Hallelujah. Kaya ang mga butang ni kalibutan na dili makapatagbaw sa tinuod lang. Ang makapatagbaw na to, maunang na kay Kristo sa imong kinabuhi. Na bisan sa mga pagsulay, bisan sa kalisdanan, doon ay kalipay sa imong sulod, sa imong kasing-kasing, that the world cannot understand. Nabisan ang kalibutan, dili makasabot ni ining klase sa kalipay na naakan nimo. Tagbaw ka, bisag puble. Malipayon ka, bisag doon ay mga pag-antos. You know why? Because you have Jesus in your life. Hallelujah. And that's what according to the Bible in John chapter 12, verse 25, and Matthew 16 in verse 24 up to 25. Now, think about the caterpillar. When you see a beautiful butterfly, it's look absolutely nothing like a caterpillar. More dili kakatuo sa kataho o kaanyag na imong nakita sa usa ka alibangbang, di kakatuo nagikan di siya sa usa ka nilad na ulod, nagikan sa patay na dahon na nalukot dito. And the reason, it's because the caterpillar is no more. Hallelujah. Wala na yung caterpillar. Wala na. Itself inside i kada kita wag na to gipotos pa siya sa sulod sa patay na dahon, and it died, patay. What come out of the cocoon was not the same creatures that grows into it. Katong nigawas ba sa mong kukun, katong nalukot na dahon, dili na sama sa usak ka ulod, dugay dito sa kukun kung namatay, kunya dunay nigawas na laing klase naghinimo. And if the butterfly could speak for itself, kung ang butterfly kung makasulti pa siyang ugalingon, it would probably tell you it has no desire to return to the creeping, crawly things it had once been. Kung pag makasulti pa siya, di siya gusto musulod pagbalik dito. Mahimo siya kukun pagbalik. Dili na pwede. Hallelujah. Now, he become a beautiful creation of God. Butterfly. Dalagon ang ngalan sa Ginoo. According to the Bible, 2 Corinthians chapter 5, verse 17, describe the believers in the same way. Isgutan ni Pablo sa samang paagi, ingon siya. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
All things have passed away. And look, new things have come. Hallelujah. Is there something you need tonight to, in order to experience life in Christ? Dalay ko ng pangalan sa Diyos. All things. Have passed away. May akin na. And look, new things have come. Amen. Praise the name of the Lord. Muna yung nakalindot mga kaisunan ko sa Diyos. Muna kong iwan, kaganina. No fruit of life without them. Walay mabungahon na kinapuhin kundi siya mo agin sa kamatayan. Beautiful pictures na itong gigamit is ikatya fila. Gikan sa pinaka-agli na ulot. Hangtod na matay, kinipakukulong. Gikan ni aton ni gawas ang pinakamatahog na alibangba na aton nakita na naglupan-lupan. Nangin si Paul, therefore, if anyone is in Christ, he is new creation. And all things have passed away, and look, and new things have come. Praise of Jesus. Amen. The light on ang alam sa Diyos. Now, katapusan. Last. There is no victory without surrender. In verse 25 in chapter 2, he who loves his life will lose it, and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. Hallelujah. Verse 26, if anyone serve me, let him follow me, and where I am, there my servant will be also. If anyone serve me, he, my fathers, will honor. No victory without surrender. Amen. Dili ka ka-experience o kadaugan. So, kung walay, gitawag na to pag-surrender. Jesus was completely surrendered to the Father's will and plan for our redemption. His life was not enough. Our salvation required His death. Dili ego ang iyang kinabuhi pag-anhin niya sa kalibutan. Pag-unsa man siya sa buhi pa siya. Naghimo siya daghan kayong mga milagro. Mga patay, nangabuhi, mga kalaglag, galay-laing, mga sakit. Hallelujah na ngayon. Kung ang iyang paghimo o provision na dili mahimo sa tao, nahimo niya. But it is not enough. Dili na ego. Required. His death. Jesus knew a surrender to it. Nasayod siya. It is a confusing paradox, surrender to attain victory. Hallelujah. Ang ato kung surrender ta, hindi. O sa Ginoo, kung surrender ta na to kaniya, it give us victory. Salamat sa Ginoo. Give up our right to everything, to get everything. Give up our right to everything, to gain everything. Ang atong katungod ba? Atong isurrender niya.
aron maangkon makuha na to ang tanan. And yet this is just a formula. Christ not only model but demand of us surrender all to his lordship, to his control. And he who had already won victory will grant us victory over sin and circumstance. Dalay kong atalas kita. So, sayot siya na dilit na manaugot. Kung dilit po tama kadaog, king samatang makikaway. Because we are powerless. We cannot do anything. But if we have Jesus, if we surrender our life to him, we can do anything. We can do everything because of him. Hallelujah. Dalay gun ang pangalan sa buhi na to na Dios, mga kaigsunan po sa Ginoo. Dalay gun ang ngalan sa Ginoo. Atong hinungduan. We are weak. Kita mga mahuya. Mga tao ta nga mga hopeless. Mga tao ta mawalay gahom. Bisan ta, bisan pati ngalik sulong bahan di anong ka doon na kay daghan sarapin. Apan dili ta lang butan nga mapalit o mahimo sa imong sarapin. But if we have Jesus, if we surrender our life to him, siya mo ay magbuha alam sa akong kadaugan. Hallelujah. Norak si Moises pa. Si Moises ginas ginaupatuon niya dito ni Paraon aron sutias Paraon na iyang kwapon ang iyang mga katawa nga nahimong pulipon ni Paraon sa dugay ng panahon. Imon si Moises, who am I, Lord? Kinsa mo ko Ginoo nga matubang ni Paraon nga dili mapukos ka. Wala kong ako. Hari na siya. Nga ako dili hari. Kunya, dili pong ko maayo manunti kumpara ang Paraon. O niya pangutan, o niya ko Ginoo, kinsa'y nagsungkot na ko sa may akong itubak ko. Ngayon na Diyos. Lakaw na. Pangutan naman ganit ka, ingal. Ako, mao ako. I am, but I am. Mabuti pa sabot sa Diyos. Nga kitang tao, dili na magdepende sa atong pagalingan. Manangin mo ng Biblia, do not put confidence in man, but trust in the Lord with all your heart, mind, and soul, and spirit. Kahit doon ay dilit ni mo mahimo, na mahimo sa Diyos, maghimoong kang instrumento, arong lamang maabot ang nakayuan sa Diyos, ngadto sa maong tao o sa maong kami. Hallelujah. Siguro ikaw isuon mo sa Diyos na kasi natin niining butana. Naka-experience ta niining mga butana. Hallelujah. Makatingalal ta. Anong nahimok to nino? Anong tungod na? Ito na yung Diyos na nagpaluyo sa tanang mga butana sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo mga kaisuunan ko sa Diyos. Hallelujah. Na ang atong Diyos na atong gilagan o sa ka-Diyos nagamahan na kita maong tigaho. Kung ato lang isurrender ang atong kogalingon na ito niya, may mong ta, Lord, I give my life to you. I surrender. So, kaya ang ikaw, buhaton sa Diyos, anang mga buta, diha ka din. Hallelujah. Now, this is my conclusion. Loneliness or fruitfulness. Kaming kaming gawa
og ang pagkamabunga. Losing your life or keeping your life, serving self or serving for life, blessing self or receiving honor from God. Remember it. You know the meaning. This truth that Jesus modeled will serve as catalyst. Focus our faith during trembling time. When troubles arise, look with the eyes of faith. See Jesus. Jesus endured and was victorious. We can endure by His power, an example, and enjoy victory in our field as we win. To God be the glory. Palaygon ang alas Ginoo, mga tigsoon. So, tulog ka muna ang akong ibilin kaninyo, invested life, kining atong pag-invest, atong kinabuhi, sa ato na ton ang si Jesus mismo, iyang invest ang iyang kinabuhi, alak ka na to, to give us salvation, to give us life. Hallelujah. So, gisugian ta, kining mga pag-antos, God has a purpose. Kining problema, God has a purpose. Kining tanang nga nagpangitabo, God has a purpose. After all, kung manan ni tanang, butang mga kaigsunan ko sa Ginoo, magayat at himaya sa Diyos. Matod pag Pablo, Lord, pwede ba kinitulog imong kuhaon? Isabal kayo, ingon sa Diyos. Pablo, kung naay tulog, naanin mo. Kasak din na. Kaya pinagi na ng tulog, managayat at himaya sa Diyos. Pinagi sa problema sa Diyos. Problema nga imong ika-encounter matag-adlaw mga kaigsunan ko sa Ginoo. Hallelujah. Tabang ang Diyos kalimong. O makasinati ka o milako. Makasinati ka o talag sa o kasinabihan. Nagikan sa Diyos. O makaingon ka nindot ang kinabuhi kung doon ay problema. Ikaduha, road to life without death. Gusto kang mahimong mabungahon, mukha mo experience ka o kamatay. Matapas bimiyans. Sanglit na matay ka mong daban ho ka mong bag na Kristo. Imo ang mga butang langit mo. Tili ang mga butang. Yotan. So to God be the glory. Salamat sa Diyos. And then, and lastly, nga akong diskutan, nga akong ingon ka ninyo, victory without surrender. Hallelujah. Ang victory, kung dili ni mo isurrender ang imong kugaling-kugalingon, walay kadaugan nga imo makita. If you want, excuse me, dalay doon ang alam sa rin. Magampo tayo sa mga kuskino. At ang ito ko ang atong mga ulo, anang sa atong mga pagampo, atong ito yan ang atong kogalingon na sa Diyos, kung asa ka man dapita, hallelujah, pulong sa Diyos, kamhanan kini, makapot kini sa misan, asa dapit sa imuhang panimalay o sa imong kahimutan karon. Ang importante lang yan, atong isupo ang atong kogalingon sa kamot sa atong buhi ng Diyos. Ito ito ka itong ulo, magampo ta, alam sa pulong sa Ginoo. Nagpasalamat kami kanimo, Diyos, sa imong pagkagamahan at sa imong pagkamahay. Salamat sa imong mga pulong karon na among ipataling hugan. At yakin ipipila ka mga katawahan, Ginoo, na nagatubang sa ilang television set, nagkapaminaw ni ini. Kung nakampo kanimo, Diyos, makakatpon sila sa surrender sa ilang kagalingon diyan kanimo, Ginoo. Tugutan nila, O Diyos, na ikaw ay Ginoo, Diyos, ilang kinabuhi. Ikaw ay hari sa ilang mga kinabuhi, hugan, para makamatun sila o kadaugan sa matag-adlaw nilang kinabuhi. Nasayod sila, nasayod kami, nakiminta ng Ginoo, mga taong dili kusgan, mga taong dili gamhana, mga taong dili adunaha, apatungod kay naakakana mo, ikaw ang nagmaong, ikaw ang naguna, o may hinungdan kami na himong madawag o Ginoo. So, kanang tanang dangag himaya, mga planos kinabuhi, unsa man kini Ginoo, among itong yan, sa imong mga kamo. Diya sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoo, among luluwas, o guban ang pagtapos ini mga programa. Amen o amen. O salamat sa Ginoo mga kaigsoonan. Dili sulok ma, dili panaghap lamang ang imong pag-abli sa imong television. Tungod kayo nakadungog ka sa polo sa Ginoo.
Kung kining yung bus kalagat, Bishop Ricardo Cotto naman namilit o sabi ninyo sa sunod o sabi natong panakita apan sa dilik pa kung matapos ni natong programa karon adlaw sa kalusan. Lugot yung sakos pag-imbitan ka ninyo. Ang atong simbahan nasa Kiki Building, ikaduhang andana. Ang atong simba, magsugod ka nun ay walas 8 media sa atong mga pag-uun sa pulos kino hangtod alas 9 media. And then after yan, magsunod tayo ng atong 9 media hangtod alas 11 media mo ang atong divine worship o kag-imbitan na join with us sa pag daig sa atong buhi na Diyos. Apang sa imong pag-arin, ayaw kalimot pagdala sa imong Christmas or Christmas. Tawag atong ipanatili ang itawag na itong social distancing. Aron ang protocol sa gitawag na ito, social distancing, atong ma-implementar mga kaisunan ko sa kino. Ato ni siya batasanon tungod kay nagmahal ka sa atong galingon, nagmahal usap kita sa atong mga kaisunan na naa sa atong palimot. So God be the glory. Hallelujah! So kung doon na kayo mga pangutana sa disyon, o doon na kayo kalimog sino na kuna, o gusto kang makignit ka na ito, pinagin nining atong programa, ngita ka counseling ang alagad sa Dios Bishop Ricardo Cortuna magsuwat ka nimo din sa ato opisina sa ground floor of FDK building. So kung maingon ka ninyo pili kong dugay. God bless us all. God bless. Amen o amen. Bukad to ang Kristohanong programa sa One TV Usamis. Karun ang adlaw sa kaluwasan. Uban ni Senior Pastor Reverend Dr. Ricardo M. Cortuna, gadagpaambit sa pagtuo sa pulong sa Dios og nagpakabana alang sa kaluwasan sa matag-usa. Hangtod sa sunod ngayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.